Yo, what's up? What's up? What's on? So karon na video ba na to? Nasa gawas. Nasa tubangan ng video mamer na to. Kasagaran ng video mamer nasa loyo pero kato nasa gawas. So karon wala man mi kabuhat sa mong prank kay tungod kay maulaw me. Sana dyan kabuhok mo tayo mo. So karon manaka daw mi diri sa buntod daw. Dara na dalan. Oh. Naka may isda sa buntod, so ulang taon ako kay akong dumduman kay ako kadto diha sa buntod sa kay view diha. So naka mi dire. Na. Ako biya po, taas naman kayo. Aw, mo pagay pag sugod na tog. Pag sugod na tog likang gikapoy na ka. Lai naman. Kamantan ni mga agi. Gikan ka dito, Migo? Wala. Saray. Mo nag-mount lalat ni. Oh, dili ako. Ah, ingat duro tayo. Para ako tungkod, magdala mo ani kay para wala sa kalaan sa uhaw. Baoy, baoy. Lah, ka, Kuya Man. Kapag may gugman niya. Uy, bukid-bukid ni. Guys, murag. Sa magpangsa ko. So, ganun kayo guys. Sure. Sure ka nga nidang tao niya. Pero na nakadiaron. Lah, hindi ka sure kita lang duha. Ay, nahoy. Kuna guys, pati kabog dami manakaron. Kapoy kay guys. Kapoy kay mga himong vlogger o ginanay mo saka kag buntod. So, ubanay may sa among kakapoy hali. Guys, nakaning tawag nila og sa Bisaya pa. Magtabi-tabi ta kay mo. Palantaw ang sa kabukira. Oh, di ba? Bukid kayo. Oh. Ika diri magtabi-tabi kagamay. Tabi-tabi po ana kay aron dili kay mabuyagan. So, positive ako na. A few moments later. Ang aton kay atong daganon ang aton. Okay. Sige, let's go. Ready. 1, 2, 3. Yo. Bore biag. Wow. What a nice Dapitan City! Dire, guys. Huwag na kayo problema. Sakar ka dire. Inig masulbad na yung problema. Inig mahuman nakagambak dire. Inig ka mambak dire. Bisa ka nusa, huwag na kayo problema. Kanang inom-inom nga na kayo problema. Ayaw na, di na makasulbad problema. Dire, sulbad yung problema tayo. Nagmambak ka. Kini may sakto. Oh? Uy, ginugo. Uy, paminaw na to ba? Murag na imubiran. Na murag suyupon, kabitaw. Oh, na siya oh. Kana, nag-realize na siya unsaon pagsulbad. Nya, dapit-dapit, muambag na naron. Pak-ana na. Nya, dapit. Nindot sa mga guyab diri kay mingaw. Presko ang hangin. Oh, presko ang hangin. Tapos ana. Dili mo ma-imagine ba nga unsa kataas ning kaning bato ni siya no. Murag simento. Dili siya bato kay stone. Murag guys, murag init na jud kayo.